Ang unang pagbasa naghisgot nga ang Ginoo mo'y nagbuhat sa tanan o ang tanan natong gipangsulti o sitwasyon iyang nahibawan, walay matago gikan niya. Ingon ana ka suod ang Ginoo kanato, niya gamhanan pagyud kayo siya. Mao na nga wa gid tay angay nga ikamahay sa Ginoo. Kamo wa mo magmahay ros Ginoo? Wala. Wa mo magmahay ang inyong naong? Wala. Wa sad kanang inyong height, wa mo magmahay? Wala po. Sa nahitabo ninyo sa inyong kinabuhi ron ug sa inyong mahal sa kinabuhi, wa mo nagmahay. Awat na. Hinaot pa unta. Wa gyud mahayay. Kay nga naman nahibaw man Ginoo ang tanan. Pero ngano man nga doon na may panahon nga murag bugat kayo ang atong mga problema, murag way kasulbaran, niya dili na gyud ta hapit makadaog, gani ang uban maghikog kay di na gyud nila makaya. Tungod kay wa na sila'y maayong relasyon sa Ginoo. Atong giputol ang atong relasyon sa Ginoo. Imbis nga adto ta muduol niya, adto na ta muduol sa tao. Para na masakitan ka, asa man ka muduol sa Ginoo o sa imong mga higala. Istoryahin. Kasagaran higala oy magpahaba dayon. Nya kay ang higala mo feel man to nimo, mo sympathize man to, mao nang masugnuran ka. Musamot na nung kagkabugat. Pero adto kas Ginoo muduol nang litan tungod kay gipasakitan ka, kay gilibak ka sa imong isig katao. Nya muduol ka tong pikas na kampi nimo kanang murag mo alayo nimo. Sugnuran ka na, maugi na sila day, maugi na sila, maugi na. Bitaw, bitaw, awa na, samot ang imong hatred. Dito dool sa Ginoo. Di ba, matod pa ni Kristo, tagaan tamog pahulay. Ngayon, saon man ta? Ginoo, iya tang pakitaon sa kamatuuran. Kung libakon ta, daoton ta, unsa may kamatuuran, matod pa ni Kristo, bulahan kamo kung kamo butang-butangan, daog-daogon, himuan og mga daotang mga pulong or komentaryo. Labi na gyud kung kamo lutuson og patyon, paglipay mo kay dako ang inyong ganti didto sa langit. Sunan ka na? Si magsige na kag-ingon, libak pa more. Nya kamo, malipay ba mo libakon? Awa mo motuo nga dako dayang ganti nato didto sa langit. Mao na kuan. Nyagwa kay kwarta. Kay giilugan kas imong isig katao or gibutang-butangan kag sala dito sa imong kompanya, nataktak na lang noong kas trabaho. Sa maglagot kas nagtaktak nimo og sa nagbutang-butang nimo og istorya. Ngadtos Ginoo. Duol ngadto ingnon ni kas Ginoo, bulahan kamong mga kabos, inyo ang gingharian sa langit. Di porte nimong lipaya, magpasalamat pakas nagtaktak nimo. Unsa may inyong tan-awan sakto ning pag-ingos Ginoo, ari mo nako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan, kay ako mong hatagag pahulay. Sakto dili? Inyo ning sundon dili? Si San Ambrosio gisunod gini niya. Wa siya masuko ni Agustin, wa sad siya mag-discriminate ni Agustin nga iyang estudyante nga dili Katoliko, niya insultador pagyud kaayo. Niya ang mahal nga Birhen Maria, wa sad masuko sa nagsigig yubit sa iyang anak, hasta pas nagpatay sa iyang anak, bisan pag naas iyang atubangan gikulata, wa masuko, niipikto gyud ang rest. Si San Ambrosio relax nga ni handle
ni Agustin, hangtod na lang hinuong natakdan si Agustin sa pagtuo ni Ambrose. Unya, ang mahal nga birhen, ni-relax rapod, wa rapod siya mabugati tungod kay nakita man niya nga ang gibuhat sa mga tao siyang anak, makahatag og kaluwasan sa tanang mga tao, na-relax rapod siya, wa gid siya kasa, nahimo na noon siyang rayna sa langit ug sa yuta. Nya, nawa na diyang atong imahin nga gamay. Unsa man ang giyatakan niya? Kaila mo ana? Bitin na. Bitin. Kamo, ganahan mo muyatak og bitin? Dili? Siguro, mong paakos bitin. Pasabot, yatakan, dili ni mo itugot nga mao siyay mo dominate ni mo. Kanang mga bati nga mga pagbati, kanang mga bati nga mga sitwasyon, ato ng yatakan aron makapadayon taglakaw sunod sa Ginoo. Kay mauna na mag-dominate nato, ma-discourage tas kinabuhi, mabungkag pang atong mga relasyon, hangtod managgubat na lang noon, hangtod mga matay na ta. Ug mauna sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag sa Salmo, daiga ang Ginoo, kalag ko. Kanang kalag nagsignify na sa atong espiritu, sa atong dili mamatay nga kinabuhi. Muna, kung ang atong kalag nagsigig daig sa Ginoo, kasabot gid ta nga kining tanan nga moagis kalibutan nga usahay makapabugat nato, lumalabay rani. Kung ang atong kalag nahiusas Ginoo, moabot ra gyung panahon nga malipay ta, marelax ta, ug wa nay katapusan nga kalipay. Moagi ra man na dinhi kaning atong lawas, matiwas ra ni. Wagi siguro sunod semana kaning nanimba dinhi karon, nanay bilaran. Sunod semana ba? Mawaram nitong lawas. Pero ang kalag, importante ang kalag. Na atong tagaan gyud dako kayong pagtagad, ha? Sige. Manindog na ta mga buutan atong